Bagbaglakay, nakitam tay kabarbaro ang motorsiklo ni Uncle Danilo. Ne, adaya. Kaano ang gimata? E di kalman. Impartyan na kanong garod iti babaw eh. Anya? Ne, imbag man tala kagatang iti motorsiklo na. Buen. Tay naganan siya na kanaw iti naglakwan na iti lugan day chay. Ay, di ginatang naalugan. Sana inla ko iti nangingina. Wen. Mayat gayam ti agbay ensel iti lugan lakay. Wala. Sayang. Namok kumamot agmaneho. Kan agmikani ko. Mayat kumatikas dya ang negosyo. Jak to mo. Ultimo agmotor, jak mo. Mas dawa mo nga mingking ka ah. Pati agbisikleta di mo payam mo. At iwan ka pa mo kababae ah. Kit ka sa mga kasuro ah. Gawa motor wano, bisikleta lang ko ma. Wano, agiskwila ak sa iti driving bagay. Anya? Ay na, tumaktak day talakay. Nagadua trabaho iti talon. Ay, agmula ka kidi. Awang mo lalugan mo. Katuladak nga rudmot ni Uncle Danilo nga ag-ahinti ti lugan. Ay na, baybay amon ni Uncle Danilo. Taparakan ko na day ta trabaho. Taalin niya na ti kakasta. Nalaing nga agmaneho ken nalaing wetlaeng a mekaniko. So, kasta ti bagay na ang negosyo. Nakapapal ka mo't Uncle Danilo. Mayat gayam tagbaling ahinti ti lugan na niya. Dakkel mo gayam ti matubo dita. Ay, wala abagbag. Ngam, depende. Iti maila ko malugan. Tsamba-tsamba lang. Sayang. Namok kumamot tagkilatis iti lugan. Kaya't kumati ag-ahintay. Jak tumamot ag-repair kan agmanihula ko maangkal. Kat saan matla alugan ti mabalin a pag-ahintian ka na kan. Ado, kas kumay ti balay. Dingwan, kan dumabay. Ha? Ayuna na. Padasag samot ti ag-ahinti iti balay ah. May mayat manan akan-akan. Dakdakal ti mapursintom dita. Aya. Alaman, padasag man hanggan. Wan, padasag kitay. Mala, hintay mga dan bagbag. Nakadasaran ti taraon. Bakit? Ilakok sang tainwang ko. Anya? Apay nga ilakom ngay. Anya to saram nga agaradon ngay no ilakom. Manyakon, nauma akong nagtalong. Anya? Aggraduar akong nagtalong. Paggraduar akong tibagik. Bakit? Anya? Ay, apay ngay. Anya taramidom nga rudan no di ka nagtalon. Ag-ahinti ak mo na. Tuladak na uncle ko. Kaya sano nga agahente ka? Kadi mo maamutag maniho. Abay, lugan ayalang ti mabalin agatangan kinila ko. Mabalin mo ti ag-ahinti ti animal. Anya? Iso nga ila ako kung tinuwang ko ba kayo. Tapagpuo na kidding ag-ahinte. Lalako kung tinuwang ko ba kayo. Iso nga inakitaan tay laklako da akalding kanya. 5 akalding na gijay. Masikog da ka no amin. Iso asurtek no matawarak da jay. Igatang ko tay naglakwak itinwang. Ay ala. Lalaing nga ti agahente tanay. Binaybay amon jay talon mo. May matikas sa trabaho bakit? Nalaglagan na trabaho. Instant money pa eh. Alang nga rod. Ingkan. Tapno makaawid kamutlaang nga dagos. Gumatang kay ti Kaldeng, Uncle Danilo. Nay, adaya tarakan mo akaldeng bagbag. Adanggal. Kan anak. Sagtudwa ti anak da. Inla ko kung tinuwang ko. Padasag man mo ti ag-ahinte, iti animal. Kaldeng ti ila ko kita. Ay ka, wala. Mayat ti ag-ahinte. Nulakit di talisto kang agsapol iti ilakom. Gatang maruden ti lako akaldeng ang gala. Diyak pa'y magkasapulan ti kaldeng. Ibirok mo pala iti sa balay, kanakan. Kumusta nga ilakay? Naikontak mo, dagitay lakong. Ako, gumatang bakit? Matanagan ako. Mayat ti ag-ahintay. Iti animal. Kaldeng ti lako kita. Ay ka, wala. Mayat ti ag-ahintay. Nulakit di talisto kang agsapol iti ilakom. Gatang maruden ti lako akaldeng ang gala. Gatang maruden ti lako akaldeng ang gala. Ibirok mo pala iti sa balay, kanakan. Kumusta nga ilakay? Naikontak mo, dagitay lakong. Aw, gumatang bakit?
Awan pagpastura. Kumutong adagi dya akalding. Ay kat ano sampay nga isa katyan Anya ngay, talaga akasta Ano, sti agla ko. Noong pala gumatang bakit? Parchik amin ng lagi dya. Anya? Kahit, si daan amin, kasta? Saan Ilakok ti per kilo Isurusuro ko. Ay na, ano sampay laeng ayuray no adda gumatang. Ta mga no utaangen da. Awanen ti pagpuunam. Ay wala niya. Mala, ta ikontak ko nga ron. I-post ko iti social media. Bakit? Ay na, nalako ko dagiti kalding ko. Ha? Ay kat, ay, nasayaat Inkas da amin. Wain, may sa tao tinanggatang. Adda natubo akin si Mel, bakit? Aya! Ay kat, nasayaat unay alakay. Kahit anya sumaruno agatangem ngay. Kumpurme, agbiro kak bakit? Apay nga agberberok kay tibaka, bagbag, barok. Pagberdyam, Sana na, tarak nag. Adda mo yung alakaw? mawamot mo. Padasim man ti mapan ija bagatan. Ta mga no dala ko da ijay. Sapay na panuga ko na magmag na. Una ko na dapay latay bakayo, nana. Talon sa dagitay bakayo ite. Wan, talo, nga mawanan Pinartik ti may sa di birthday. Hagasem man, birthday lang, ng baka ti pinartiyaw. Ay, wan tapno maramanak pa'y mati karne na. Kitay duangay, inla ko yaw. Ay saan? Pinartik idi kararwa. Kantay may sa. Pinarti may idi anniversary may tiday di asawa. Anyan, nagsosyal mo tag. Talaga kasta. Isungaron ngagtaragan katapno da partom. Sana ya. Sayang ginatang ko man. Nao di ka mangamin. Agbirbiro kak idi iti gumatang nga mawamot. Iso pinartik idan na. At datay may sa tarakan ko dita nakapagod no kaya mo agatangan. Anya atarakan niyo. Baka ununwang. Saan? Nangisit na baboy. Umay katanta kitaan. Ay, alaman nga ron, nana. Owan niya, kursunadam titarakan ka. Organic day tajak pakpakanan iti page. Galyang kan sabati pakpakang kaw. Mala, gatangit nga ron iti 2,000, nana. Ay grabe mo day ta kinabarat mo bagbag. Kanagbalor iti 8,000 day ta. Nanghinaunay, nana. Nagkutong. Takong sapay daytan. Panagkitam lang day ta. Ngamuray nakutong day ta saan atakong. Balasang pa'y ababoy day ta. Nasinaw pa'y lang day ta. Fresh. Sa nagkutong? Kuwan atan ako, Sem. Agday diet siguro, Ala, gatanga mo ni Teot Somel. Awan, nangina, nana. Sige, agsinabat na iti 2,500. Ay, grabe ka ba ngagtawar. Nagbarat ka magayam. Sige, oray 5 milat na nga rudan. Awan, saan akaya, nana? Nakutong na ita. Kan basay. Sige, oray 3,000. Last price. Mala. Sige man langan. Alamaw. Basta cash mo Diyak kaya't ti utang. Nay, lakay. Medyo dakkel mo day ta naghatang mo ababoy. Wan bagay. Naghatang ko iti nalakad dayta. Naalak la iti 3,000. Mabalin ko nga ilako iti 7,000 dayta. Di oray 8,000. Mabalin. Ay, apagiso. Agpakasar di kumpare minton umay alawas. Inkadamagay. Ang mga no awan pa'y naghatang da partsinda. Ay, una niya. Sige man. Inak ikontak tay naghatang ko bakit? O niya. Bagas tamot lang to'y ginatang ko awasing masinta bakit? Oy na, nagpintas lakay.
Anya nga daytoy? Automatic. Wayne, tapnusan ka na mabanog nga gaw-gaw-gaw. Isa ang mula ang timalabaan, agbilag kan tulangan numalpas. Sa nabalay, bastante mo, tidanon tayo. Ay na, nagmayaton nga eh. Hinaimbag man, tagimatang ka iti kastoy, lakay. Anyat sirbiti magangganan siya kiti panag-ahintik ngay, nujak igatang. Ay no kasta, naganan siyam, ting gatang mo dito eh. Well, bakit? Ada man ang gatangag anwang, duha anwang, ilakok tumaran itinangin at dantuman maganan siya kaon. Anya ti kahit mga gatangan tanong sumaruno. Ay nalakay, uray di ka pala gumatgatang. Urnungan takit di ti kwartata. Ta pagpatarimaan ta dito'y balay. Malang araw, sikat ti makam mo, bakit? Oh, ikan kayo ti pagmirindayo nanang, dua agasot day ta. Ay, may taman pa ngay ka nagiti kwarta ka na ko. Wen, taramanan nyo mo, ti ganan siya ka. Kas ahintay. Ay, mayat sagi di tikita mi ti dayta, anak ko. Medyo, nanang. At dama ta, may matikas na trabaho, ta nanamnam ay. Nag-graduate ako nagtalong. Ay, anya? Ay, kasanaw dagiti mulam. Awala na. Nataydan. Nagpudo magamin tagtrabaho dyan talong. Makaumakan, makabanog. Anya? Kat mayat nga raw, tikitam di pagsapulam, nagkaw. Mayat ananang. Instant agwarta ko naman. Lakay, adamanan baro alugan ni Uncle mo Danilo. Aya, kano aging matang? Iti na minsan sa akalman. Inla ko na di sigod alugan na. Gimatang iti na pimpintas. Aya. Ay, boy. Manute urnong tan. Umdas nga tan nga igatang tayo ti tricycle. Kunak man, no urnungin ta, pagpatarimaan ta iti balay day jay. Agurnong tan to iti sabali bakal. Gumatang takid din iti tricycle ta. Tapno adamo service tan Anya? Nakagatang ka magagaya man iti serbisyo kini baka mau karaan. Wala hanggal. Abay, sigala kabailan natin gumatang iti service. Kabailak matanggal. Ure ahinti akla itinwang kas kada bakbaka. Kawan mo na. Awan mo mangibagpaka adi mo kabailan ti gumatang iti service mo kanakan. Mayak hindi tadan servisyo. Apay. Amom ayat agmotor pagbag. Agpraktisa ka hanggan. Agsuro nalakan sa laang mit amasuro. Awan, nalaka. Basta lagi di interesado ka. Nalaka laang, kanakan. Bakit ilakok ti tricycle ta? Tagumatang iti 4 wheels. Anya? Aday gatang mo ya? Nangina mo ti purwens. Magurnungak Mabitak lang makaurnong. Basta gagitak birok iti ilakok anwang. Nga payaya, kas laganat ka amaadaan iti lugan. Umapal ka kina uncle mo anya. No kabailan na, di kabailan tamay. Makitam. Talaga di mo kaya ti agpaatiw kini ulitug mo. Nga payaya kas ka. Napipiyakan ni uncle mo tasigo dun nga adu ti kwartana. Ta nabayagan nga ahente ti lugan day jay. Ininut tulad ta makaurnong ta Di ka ganat nga agpaado iti kwarta. Kaanong tupay bumaknang tangay no kasta bakit? Masapol nga agdubli kayo dak. Tapno umado adagos ti kwartata. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Maturog kan bakit? Dadaman pa panakbet. Agay-ayab diya kumpare ki diya balay da. Madama ti shot da. Rabiin, lakay. Di kan mapan. Arak tumula ti gagaraom ijay. Italaeng. Kan adda mapangko kita na lako anwang. Sige mapana ko. Uray di mo ilaktiri daw. Tapno di ka malisturbo no sumangpeta. Da ka mo gaya man, lakay.
Kasangsangpot ko bakit? Agpulisak tayo. Ha? Anya day jay? Kalding may kanuang jay agun unay. Uy, ginatang ko. Ilakok lubigat. Agdan na kontak ko apang ilakwak. Na, akin kukwa ka iti ginatang mo ngay. Tay kumpare ni kumpare. Duanwang ken talo kalding. Na, nangalaam nga iting gatang mo. Inkas mo. Wala. Tinawara kay tinalaka. Iso binayadak. Nangalaam iting bayad mo ngay. Kaadamo kanyak ti kwartata. Ha? Ay, kukwa. Ay na. Di mo na awatan di imbagak aya. Kunak, inutang ko. Ta, bayadak tunubigat. Iso nga itid mo kanyak ti kwarta. Ta pagbayad ko nubigat. Ha? Napintas ba't to'y nagatang yu alugan nyo, Rona? Kaano ang ginatang yu na ito'y? Idi kalman, uncle. Ilako ka din ni bagbag na ito'y. Ala, saan, uncle? Lugan na ka, no? Aya. Agsusurtin sa tikan na kakiti panag-ahinti na. Ayan na nga'y. Kanayon mga wan dito'y balayaw. Diyan madandanon dito'y. Rimwar manen uncle. Nagbirok iti ila ko na. Talaga nakasuraw ngag-ahinte di asawa balasang ko. Maya magindi unaan nyo kumaapataribahan ti balayaw. Tanay, narukupsan ti bubong na. Isungarod mo ti ibagbagak ken ni bagbag uncle ngam di na mo't kayat. Maudin to ka no. Itulin mo dito kwarta bakit? Naglakwak na ita. Ah, ala, nagkataon? Wen, naglakwak itilugan da ita. Nangalaam nga itilugan ngin lakom lakay. Lugan ko Asino pa'y kumangay? Ginatang ko nga raw. Sa ako mo ilain lako. Anya? Mabila nga. Hello, Buseng. Uwan, boss. Itama lang. Bye. Lakay. Asino day di abuseng? Jay, bus ko itibayin sa ilbakal. Anya? Ay, di ka maaw-awatan. Apay, adan aya boss mo? Kunak man no boss mo, ti bagbagay. Ket bus mi ti bagbagimi Sige tarumara. Inkam agsapul iti maila ko alugan. Anya, napnag kay tintag ko bingay mo akwarta pare. Uwan pare, napnaga kitos to. Nambibit gayam abumak nang nukarnap ti ila ko. Wena, tasaan na masapol ti poonan. Agsaga na ka. Tadamanan operasyon tayo, Norabi. Uwan, Buseng. Saus. Ada ka no mapukpukaw anuang kan kaldeng iti amyanan. Malasang ka. Dalawa kaldeng kan dua anuang. Ha? Ala, kaano pa'y nanang? Hindi pa'y lakano na panalawas. Anya? Sapay naglako nila ka iti dua anuang kan taloa kaldeng iti last week. Anya? Nangalaan na ngay. Mabitlang na nga. Hello, lakay. Rona, adang di si presento. Natiliw kami. Anya? Abay! Nagkarnap kami tilugan. Anya! Bakit? Jacket ni mabalod. Tulungan na ka mag-arwar dito. Gunggo na ma! Nagkunay namin na makikapangkay ti dadya ang grupo. Ahente kung kunam. Ngam karna parmot gayaman. Ngayon bakit? Nailaw anak. Ay, nagmayatan di pa nagahentem itinwang kas kadabaka ken kalding. Ngam binaybay amat. Sa bali ti sinarek mo. Dakdakan mo nga minti kita tilugan. Sika pa'y gayam kano tinang takaw iti mapukpukaw akalding kenwang ijay lugar tayo. Lamon dasak bakit? Katuan, iso nga agrurutap ti kasom ita. Makamuka. Anusak ati mang balon ken ka, ngamne.
Jak maikari nga on time ti pa nagbisitak dito itani. Masapol nga agtrabaho akon. Isu busy akton. Pero na bakit? Pangasim ka tiya. Di nakisuksukat ka bayatan ti kada dito'y pagbalutan. Pangasim bakit? Sa kumalaang ti lalaki ti biyag mo Nagitakot ti pang panunutomon. Ti panunutam. No kasano ang makaruwar ka. Ingkarok nga rod ti basol ko iti pagbaludan, kat idi nakarwarak, nagbalbaliwakon. Pagbababawyak di ngay naramid ko. Isadya kon inulit apulos. Alakastan, tuy kabsat mo nugayem mo, bagbag. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni kabsat bagbag. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, pare ti script, kan pare ti drama, ti gayam yon, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. God bless kada tayo amin. Manang Biyanan! Hello manen, papagayam. Kumusta kayo? Agananad tayo akanayon, tanay matutuduanan dal daw ita. Siyak manan, tibagayam yun ni Manang nyo Biyanang, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw. Kan oras ngayon kay panagbuy-buya, kan panagdengdeng nga kita kanito. Ti surat, ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo alito, sa napudpudno anagan. Ngamsak may na, hello ka ni June 8, ni Sofia Butite, ka ni Ma'am Vivian Voluntario. Kastoy man ti surat, ni pagayam lito. Dear Manang Biyanang, may papanit ti asawak, kan ti abalayan ko ti pagtarayan to'y istoryakan ka. Agpada ngamin anasam iti punsyonan ti asawak, kan ti abalayan ko. Kat tunggal sumangpadda nga agapo iti punsyonan, aday madda a take out, wano binalkut da. Rugyak ti agsalaysay. Ay, excuse me lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo karda. Ay, sakat babaw. Naglulukmag asakat babaw. Aniya. Mala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man iti crispy pata. Ay, nangalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong at ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Hindi. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan karda, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturaw. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasangsangpot na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan nga'y abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Iji abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akabaw alakay. Alan, riinga mo ni pagkamaw. Tama pang kamay. Alah, mabiit lang nga raw abalayan. Napanan man ang dagi jay agabalayang tatang. Ay na, kas itisigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya? Ay, una yung dagi jay adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayang. Wano nga roda. Ay, kat sigurado man ang tikarni nga isang putni nanang tatang. Ay, kasigurado Kababay darabi dagitay nga agabalayan. No adda punsyonan, isuda ti makakaada amapan makipilpila. Hey,
Bimbak bakit anda arupat punsyonan? Nay, adupay matikar ni dito'y rep lakay. Saan samot anak naksayan? Ay, ket, jay matlasidam ti ilutlutok no ko. Anya, apay ngay? Nauma ak iti karnay. Natangken fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish ken natang. Anya ka matanlitaw? Imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Hindi. Anong dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay, kano makaumamad nga ro ti karnay? Ken maysa, saan anasaya at nukar ni akanayaw ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Agpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, ken pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsura ken itsuram. Anyalaangan ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankadam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag kakiday litaw. Ay nawaw. Napsuga ka. Ngam kura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, husto nanang. Na, paritan na amangan, amanda. Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga adutikan ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nakmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadaktil ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya balayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yung agpalukmag. Kagagangay na ado nga ro tilibre karne, gundawayan taado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wain, maestro mo't lati mga asawa ken kwa na. Ay kadmayat tagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to nayunam to ti alaem akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya, nayunak to ti alaek akanang. Ibagak nga da bisita, katyalaak iti kanenda ko na. Ay, makitan tao karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Ha? Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibre apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan maya, umay kay dito yun. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga, ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanam abalayan. Uray si kamot abalayan. Good luck! Ade, duwa mampay. Tama ba nga umay makipila dagayay kakaanak kak abisitak iji balay. Isu iyala man ida. Mabigla na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak aday. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua a plato ti kukwa. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kenday may sanga apukaw. Yalaak man iti kanenda. Talo kayo man tanan? Ay una day,
talo ang plato ti itid mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw, alang man dayaw. Darasang, tagsubli akpay kita kasaran. Kainak manan makipila. Ay umay kakitain. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston nga! Sublatan na kaman kitay. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit? Ha? Tagpainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw day taon. Tagsubli Inak pa'y makipila. Nanang! Huston ti pila! Kababain! Ay na! Inkay mo't makipila no kayat yaw. Ay, anyan ni nanang. Ay, awan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan maya. Isuda manan ti center of attraction di ta kasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tabagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay si daan taa, irif mo ti daduma. Una yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit-kita na diar aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapo kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre ngagpaisong. Ngam saan magkakas dyan Ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli dyan. Ay na, praktikalan ti biyag ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananan. Agasam matday tangay. Dandani ibusan yung titaraon iti pumpunsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga aksaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya, Ay na, Adaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubra ta ataraon. Hey, sayang, naimbagla akanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Si daek ko Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapan bakit? Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka. Uray si kalat mapanin mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabali a partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanyak. Kaya't maaw? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no adapay sumangpet no matamdama. Mabalin nga ako kusik laang ang dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos Nalaka ama banglas. Ay, uwan pilaw. Kag alaak nga rodan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Ay, sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo aminin anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapaylaan mag. Kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan, kurang abalayan. Mala. Mabit lang rod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref nanang. Sana may bibus. Nabanglasamo ti daduman. Kasano ang mabanglas, kat nakarif nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itad yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw.
Anak ko, agriing ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Aray, anay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin ano, ako na nagsubli-subli jay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na kun ay di ospital. Aray, anay. Mabitla ang ngarod nanang. Anay ko, ay nagsakit unay ang tiyan ko lakay. Ay litaw, agriing ka man. Anay. Apay, disturbo ka, di pa naturo. Ay, itaray na kanya ospital. Nasakit tiyan ko. Ay, Aniya, anay ko. apay, anyat kinan mo. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Aniya, Alan, jak ka ba alanan ti sakit na? Ay, maulaw ako. day tagamente magbagak. Napangles laki di kinan mo. Kunak ngabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamin. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang ita? Tanasakit una yung ti dyan kao. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itanti bunga ti aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini Karda, abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayo na sa bidungan ay. Tanabang listikin na inyo nga agpadpada. Ay, agyaman nak. Nakaginawa ak. Kunak numatay akong. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayon. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ga po alibre ket darop kay mati na daraw. Kitaan niya. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy. Manja ko. Nadidigra ako. Uray siya. Manjakaw. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasardangan yung tikastang aramid yun. Wan, promise, manjakaw. Uray siya. Manjak mitay. Agbalbaliw ako. Nay, agkin kinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Ag kinuto kami laangan kini abalayan karda diti balayaw. Aniya, Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya, Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na boy. Nadengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw, tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laang lakay. Hindi damo kasla jackpot dyan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damit gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda met laki mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan to'y pagayam mo lito. Nasaya at man ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta panagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan.
Dua ama nagbalkot, ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, idi day ta makiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagan tintay patangatang ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Biyanang, adda ka lugarak ano mabartek kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? O na yan, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko tata. Limagasot lang met kidi Daklabanag daytan. Dayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. Limlimagasot mo lagayam. Dito ti bayad ko. Dita kayo. Na, loko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam ng agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang day tatawag. Ha? Nay, Pagkiling? asino ti ka, Luis, anak ko. Day ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan, huwag sasaw. Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkuan na. Apay akas tatimbaga na. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek, sano masagit iti lugan ti irik na. Agungat, apay, kukuha na iti kalsada, pag naan nga rin nga iti motor, pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay alakay. Pasot siguro na ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, baybay amon. Ingka kaamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, idi kalman anak ko. Amuyo mo't asan asumrag ti fisi ti karabukob ko nanang. Diyak manganan, nabsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asida anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti kahit siya kwarta. Iba kamta, ikan ka nanang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Nuwan, nanang. Iso nga ibagam no manuti kahit mo. Dahited ko rin ka. Yag mo amin ti kwartam, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Reglado nanang.
Nanya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kuka maamin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartag, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot na itang aarakan niya, Nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis, Nanang. Wana, awampay ki di ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom ay amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun, Nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron, Nanang. Sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na, Nanang, tasyak ti mangidulin. Ay saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga laeng ti itid ko. Tata Tino, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngumad na pa ito'y aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sama dagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko amin kin kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanag sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga noon nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang ti kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tabayad ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkag day siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, Tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, Wen, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis.
Nabarbartek ka man ay nasimangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Jak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre iti ni Shatme. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diya malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kwa na. Ay. Damagag to mga agpaisugan ko na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laang. No kasta, talagang aron nga addadag itay mabartek. Adidan malagip ti inararamid daan niya. Ay na, pudno dayta. Ket may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigreg na. Diyak nga road amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang yawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amang ano yung bartek na kidin palusot na laangan daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa yakas laganado kayong agpautang? Ha? Si Kamat. Si Goodmat. No ngay may sakaban man nan abagas ti utangak, okay lang. Ha? Ay, oo, wala. Basta agbayag kawan. Oray inung tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alang tata, may sakaban ti utangak kon. Agpaunaak manan inton humay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basabasi nga magmag na. Ay, padagasak man. Luis! Barok! Lumamasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto eh. Nagagat, nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ng ti utang di kamsat mo. Amangan no kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Mano ti utang ni kapsat ko ya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ini, kita 5,000 amin, Sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Iliblibri Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagi po na. Ang mga nung narigreg ko man na. Ay, liklikang man nga minin ti arak. Ang mga mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tananan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe, ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo, amapukaw ti kwartam.
Jay. Anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti ka nan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw di kastuan. Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Ah. Imadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka kadimanan. Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, Nana. Hey, sa kamula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikawan yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Ito'y, Nana. Nagsuldo ak. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Lumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Kurang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadublyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan yung nga agiina. Jay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanyak no nabartek. Agay nga agay. Angam no na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yun. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitid iti sakit da ita nalabay sa panaginom iti ara. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga rin ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Ne, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang kaya. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin niyo mo, tata. Kaso samon nga aldaw, ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadakin ka, tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yo, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak no nakabayad Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpatgag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Dahito'y tilistaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa.
Ibagamlatan naman ako tayo itad ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo, Akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karta. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun tapat pag ganun sa mo dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti tayo siya karta. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag ta. Ta, agsakit siya asawa na, tata. So, sige man lang yan. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagip tararamidan na numabartag. Nakaganan siya manana. Iso ang nakagatang manan tinayon dilahog dito store ko. Itisblik manan dagito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ako man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lakok. Ubig-pigsan saki diti kitang bito store mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartek mga minin, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya? Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip dilutluto ka bananak kayo. Ala, awada! Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata nailasin ti balay mo saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasaluak pa itan nga eh. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kantumanin, kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam, kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag kaka, kapilitan nga gisursurak iti lako ko na tawan mo tantay store ko. Nala, idisum nga raw taagpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kong day takada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo tamabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayem mo, Tino.
Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayemyo Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless kada tayo amin.